Unsa ang mahitabo sa bata kung mamatay? Bata mga kaigsunan. So ang Biblia atong patubagon dire. Sumala sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 13, dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya aron tapinan sila sa iyang mga kamot. Uyampo sila o gipandungan sa mga o gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpungi. Kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Sumuni siya mga kaigsunan nga ang pangutana unsay mahitabo sa bata kung siya mamatay. Ang Biblia nagsulti sa Mateo 19 bersikulo 13, ang sama kanila ila ang gingharian sa langit. Muna nga ang mga bata dinhi gipanagdala kung atong sabton mga higala gipangkugos pa ni sila kay aduna may mga bata nga di pa kalakaw, gagmay pa. Isa ka bulan, 2 ka bulan, 3 ka bulan, di man nakalakaw. So gipanagdala sila unya gibadlong sa mga tinun-an sa mga apostoles kay gisamukan sila, pero ingon ni Hesus pasagdi atong buhaton ang pagpandong sa ilaha, no? Ato sila iampo, padalanginan kay ang sama kanila ila ang gingharian sa langit. So muna siya mga higala nga dili nato kabalakan kung dunay mga bata nga mamatay. Kay nga naman usahay mabalaka ta nga ang bata asa man siya paingon aon sa may mahitabo kaniya. Ang Biblia nagsulti nga ang mga bata ila ang gingharian sa langit. So karon mga higala nga ang buhaton sa mga bata, no, nga kung dunay mataw sa usa ka pamilya, dunay mataw mahimugso, ang buhaton dadon sa simbahan o niya atong papandungan sa ministro o pastor, ato siyang paampuan aron nga mapanalanginan ang iyang kinabuhi, aron nga ang maong bata mga kaigsunan adunay pagampo nga mahimong panalangin ngadto kaniya nga siya ubanan o proteksyonan sa iyang pagdako, hatagag basko nga lawas, hatagan siya og nindot nga kaugmaon. Muna siya katuyuan nga ampuan ang bata. Pero walay mabasa diha nga ang bata kung mamatay maimperno siya. Walay mabasa kay ang Biblia nagingon ang tao kung dili mo balik sama sa bata dili siya kasulod sa gingharian sa langit. So ang bata mga kaigsunan muni siya ang binhi nga matarong matod pag gipili sa Dios nga mahimugso siya sa kalibutan. Kay ang Dios sawa pa matukod ang kalibutan, iya namang gipili kung kinsay iyang ibutang sa kalibutan. Asa ka magpuyo, asa kang nasura ibutang, asa ka dapitan niya ibutang. Mga higala busa ang bata gibut-an na sa Dios og walay tao nga nagbuot-buot ni ana aron nga ang tao mahimugso. Muna mga kaigsunan busa tanang bata nga mahimugso wala na siya gibut-i sa tao, kundili ang tanan gibut-an sa Ginoo. Na nga kinahanglan nga ang mga bata ang buhaton mao nga sila atong dalhon sa simbahan aron sila madidikar, aron nga sila maampuan o mapanalanginan pinaagi sa mga pagampo. Sa kini mao atong hinumduman nga matud pa sa balaang kasulatan, walay tao nga nabuhi tungod siyang kaugalingon o wala po'y namatay tungod siyang kaugalingon kundi ang tanan gibut-an sa Ginoo. Sa ang pagbuot sa Dios mao'y masunod apan siya nagingon ang sama kanila ila ang gingharian sa langit. Ang buti pasabot ang sama kanila nga bata ila ang gingharian sa langit. Imong tanawon ang kinaiya sa bata, awayon nimo siya karon pagka taod amigo na wala ang pagdumot na ang kinaiya sa bata. Busa atong gipasalamatan nga ang Dios nagasulti siya may tungod sa maayong buhaton, maayong pagtulunan alang sa mga bata. Daghang salamat sa inyong pangutana. Welcome sa atong programa.